langit nun angay na to, kining hinugtukan ang pagsubay sa matarong nga dalang ug lantawon ta ang kinabuhitan. Pangayoon ta sa Dios nga giyahan ta, piliin ta ang bahan di sa langit, kay mao kini ang butang nga labing hingpit. Buhaton ta ang pagpakabalaan, ang buhat na magahatag o kaluwasan. Pasalamatan ta ang Diyos sa tanan. Pagkadaygon ta ang Diyos og simbahon siya, kalimtan ta ang mga butang bahan di sa kalibutan. Buhaton ta ang pagsunod sa kasuguan, kay mao kini ang paagi sa pagigugma ta sa Dios. Ang atong Dios ang tinuod nga bahandi sa kalangitan. Busa kita ang ayan na mamalandong sa paglawig nato dinhi sa kalibutan. Bikayan ta ang pagpakasala aron kita dili malaglag sa kamit-ngitan, ug pangayoon ta sa Dios ang pagiya. Isalig ta ang tanan o igsoon ko